Sugilanon akong ibutyag, dulmo diri ayaw sa uglaag, para dili ka masaag, paminaw kay akong sugdan. Sugilanon nga nagulohan, ang lamparang karaan. Sa unang panahon, dihay barkong nalunod, tuloray nabuhi ug ang uban na hurot kaunlod. Dito sa islang nag-inusaran, nadagsa sila nga pulo katuig na stranded, gayud sila sa maong isla. Dag-om ug anino sa kami nga umaoy, nagpatigbabaw sa tulo ka tawo. Makauli na, maoy gipangandoy, kanus apa kahani maasoy. Sa ilang paglatagaw, sa islang awaaw, karaang lampara ilang nasindulan, nakit-anog nahikaplagan, gipunit ug ilang giablihan. O sa kayening gamhanan, kalit ni sulbong sa ilang atubangan. O kini miingon kay inyo kong gibuhian ni ining lamparang karan. Tulo ka kahilingan inyong taksaan, sulti kay kamo hakong hatagan. Your wish is my command. Og miingon dayon ng isa, gusto kong makauli na, aron makita magakos ug mahagkan, pag-usap ang maanyag kong asawa. Ug sao sa kapamilok nakauli, ug nakauli dayon siya, ang ikaduha usab mi sugyot. Maong pangandoy, usab ang gusto kong makabot, ug sa diha dayon sa maong isla siya nakaipsot. Unya sa ikatulo nilang kauban, Jenny nang utana, oh! Ikaw unsa man, isulti na imong kahilingan, kay ako nakang hatagan. Nagminghoy ni duko ug naginoktok siya kadiyot, dayon kalit ug kalit kining ni sugiyot. Gimingaw man ko sa duha ko ka makaw kauban, pwede imo silang pabalikon diri sa islang among nadangpan. Ang Jenny mi pahiyom, miingon ug miingon, your wish is my command. Ug sa diha dayon nahabalik ang duha niya kakakuban. Yeho, ang Jenny mi buhakak ug katawa dayon, kalit ug kalit kining nanamilit miingon, sa inyong mga kahilingan, ako na kamong gihatagaan. Quits na ko ninyo, ari na ko, ug dinhana mo, good luck na lang ninyo.